Ha? Usa pagkatawa sa boy? Dili koy. Ako dai, saan pagkatawa ni ako dai? Ay, videoon ko ni ikaw nagsayaw. Ah, sige, sige. Aray, Sige. Ako aralan na. Atla kasi balik ako. Sa. Videohan ko ni mo sayaw. Sa. Gigi. Play na na. Oh, Tanong ba? oh. Kasama sayo. Nana. Kumain ka to? Kumain ka to ka dance? Tanawa dito, tanawa. Yan, kaya ba ka to ka dance? Yan lagi. Yan. Sayo po. Nice akong dance. Tanawa ko. Pero nice akong dance di. Tanawa wadra. Ha? Tanawa wadra. Nice ba akong dance? Oh, Tarong ba? lagi. Oh. Ba, tarong nice gid. Murag boy di. Bayot. Balik. Satu dan. Ano? Okay ra akong dance. Happy ka sa akong dance? Happy ka? Happy. Happy ka sa akong dance di? Lagi. Naon siya pag TikTok no? Na pag TikTokers. Wato siya no? Tanawan ko na, tanawan. Eh. Sakto na, gisingot ako sa tong dance eh. Nato siya pag TikTokers mga langga. Timani ninyo, nato ang pag dance no? That's all for today kami. That's all for today. Okay, that's all for tonight. Okay. That's all for tonight. That's all for tonight. That's all for tonight. That's all. That's That's all for tonight. See you on my next video. See you on my Next video. next video. Click the channel. Bye-bye. Bye-bye.